Maayong hapon kaninyong tanan, mga cute, no. Oh, karon, mga cute, wala na. Pinabidyo-video lang usang bugoy kay moadto daw kuno mi sa tawag ni Hanabi daw kuno. Sayo kay may diri, mga cute, layo ra ba kayo kay nagpruntas ra man mi. Lisod pud kay magbaktas daw kay may maabot ay mabuang ko bayot. Mga cute cute ang mananap. Sas pabida. Woo! Sabay ta ninyo, mga cute, bahala gud og katol ay mananap, mabuang ko bayot. Oh, tanawan niyo, mga cute, walang tawa. Oh, mura ra gud kag naagog ka sa probinsya, mga cute. Kay probinsya man gyud niya. Woo, pabida ni amin diri, mga cute, nagsuksok mi diri sa lalom sa kasagbutan niya karon mitunga ko kay murag kapoy na magipamaak mo ko sa mga lamok eh ni Max. Sabi mo na kog way lamok diri na man hapon diri sa kabagnutan arang daghana. Oh. Nagpruntas sa gintang ko, mga cute, kay di magid makayag baktas na eh, pati man layuan ning mananap. Ayan. Unya kay doon naman ko nakita ang restaurant dre, mga cute. Ah, pinakaon lang sa ko, mga cute. Kay murag pinagutom naman sa katanan gud. Oh, layo am gud ko ang kong gipruntas gud, mga cute. Gud mo nang gigutom ng bugoy no na yun nang pinalabigar sa ko dire nya pinahamal ayon. Oh, kinsa may gusto mo saho diha. Kinsa gusto pahungit ya. Hungitan ta mo ya. Ah, ito na. Murag tagsan na malay buto, mga cute, madungog na ko, mga cute eh. Kusog pa mga tusian eh. Layo magud kay ni masa gid eh. Oh, wa gid mamao. Nya ganahan ka. Oh, di ba wa na mamao kay pati na mo layo di ani day. Ah, ni masa gid eh. Nya ganahan pa ka musab. Sis, perbida, wa gid mamao. Oh, layo basta nang layo ni, mga cute. Nya mao ra to, mga cute. O sunod na lang pod. Kay sunod amo ani kining duolon. Kanang duol jud kay gid. Kini layo magig kami sa layo ni oh. Oh, napay kamera na ko nga pati pang bati ah. Na samot na Ginoo ni wa na gid mamao. Pero madali ka pag smile. So mao ra to, mga cute, no. Nya hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam. Ay, mabuang ko bayot. Oh, humana na ni tanaw, mga cute. Kay mahuman man pud ron dali ra man kini. Ana ra gud oh. Sos pabida mo ra kining watos eh. Oh. Oh, di ba? Sus. Oh, paminawa, paminawa ninyo, mga cute, di ba? Wa gid mao kay pati nang layo. La, buylohe. Kay pati pagpanganal. Oh, sus pabida na pa cellphone ako nga man ingon man sus, sagdan ko lang. Pati ka palit ani kay pobre basta nang pobre ani. Na ya mahuman naman ni karon taod dali ra man kay ni.